Panultihon Kapitulo 12. Ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaloon siya kung masayop siya, apan ang buang-buang masuko kung badlungon. Kahimutan sa Ginoo ang mga maayong tao, apan hukman niya ang naglaraw dautan. Ang tao dili motunhay, pinaagi sa pagkadautan, apan ang migamot diha sa pagkamatarong dili gayod mataro. Garbo ug kalipay sa bana ang maayong asawa, apan kung may mabuhat siya nga makaulaw sa iyang bana, sama ra nga giut-ut niya ang kabukugan sa iyang bana. Ang tambag sa matarong makaayo kanimo, pan ang mga dautan lamang mulimbong kanimo. Makapatay ang mga pulong sa mga dautang tawo, pan ang mga pulong sa matarong makaluwas ni atong gihulga. Mahiagom sa katalagman ang mga taong dautan, ug wala siya ikabiling kaliwat, pan mabuhi ang panimalay sa mga taong matarong. Daygon ka kung ikaw maayo panghuna-huna, apan kung hungog ka, tamayon kanila. Maayo pa ang kabos nga nagtrabaho aron mabuhi kaysa nagpakaron ingnon nga dakong tawo apan naganto sa kagutom. Amumahon sa maayong tawo ang iyang mga hayop, pan ang mga taong dautan dili maluoy sa ilang mga hayop. Nahinubra ang pagkaon sa kugihang mag-uuma, apan usig kaayo ang panahon sa mga nagbuhat ug walay hinungdan. Ang taong gustong magbuhat og dautan mahiagom sa kadautan, pan ang matarong pabilin sa iyang maayong giparugan. Ang taong dautan litag sa iyang kaugalingong mga pulong, pan ang matarong makalikay sa kasamo. Ang ganti sa tawo mag-agad sa iyang gipamulong ug gibuhat, ug maiya gayod ang angay kaniya. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto, pan ang maalamon mamatig tamba. Kon sumukon ang buang-buang, iya kining ipahibalo dayon, pan ang taong maalamon dili mutagad sa insulto. Naghimo ka sa buhat na matarong kung isulti mo ang matuod, pan ang pagpamakak dili makahatag og hustisya. Ang pagpatakag sulti makahimog lalong nga samad sama sa espada, apan ang mga pulong nga maalamon kaalim sa mga samad. Walay pagkausab ang kamatuoran, apan dili mulungtad og dugay ang baka. Pagpanglimbong lamang ang naa sa hunang-huna sa naglaraw og dautan, apan ang nagbuhat og maayo makakaplag og kalipay. Walay dautan nga mahitabo sa taong matarong, apan kasamok lamang ang maangkon sa taong dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, apan gikahimutan niya ang matinud-anon. Dili magpasibantog sa iyang kaalam ang taong maalamon, pan ang mga hungog magmantala sa ilang pagkawalay alama. Ang pagkugi makahimong gamhanan sa tawo, pan ang katapol makahimo kaniyag ulipon. Ang kabalaka makapasubo, apan makalipay ang malumong pulong. Ang matarong nga tawo mao'y usa ka giya nga kanunay nagbantay sa iyang higala, pan ang dalan sa mga dautan mapahisalaag kanila. Dili gayod magkabot sa taong tapulan ang iyang gitinguha, pan masapian ang kugihan. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, pan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon.